Maayong good morning kaninyong tanan. Tong bata pa ko, dito kay pa ni kay bata pa, wala ko magdako sa akong nanay o tatay. Dili ko buhuyog nila o tulog at tuunan tulugan sa akong lulo. In fact, sa tiyan ko sa akong lulo matulog. Nya pagkadako-dako na ko, buti nga na mong magtapad ni tulog, ang akong tiilo sa haito, ana sa iyang naong namunay akong mahilumduman. O sa pagdagan sa panahon, daghan magmatabuang ni mga bata sa so, mga apil ko ato. Pero ang din ako malintan, bisan pa o bugoy-bugoy ko sa una, pinangga ay kong lulo. No? Habulan ko matulog, linainan o baon, o bunalan ko rin na iya ko ang labanan. O kini nga kasinatian sa akong lulo ba, nakaingon ko nga, he always show kindness to me, bisan pa o badlungon kay ko. O nga kini mo ang kasinatian, muna niya kong makitaan din sa Ebanghelyo. Kaning mga demonyo nga misulod ba sa lawas sa tao, bisag demonyo ni sila, gipakitaan gihapon sila sa Dios o kindness. Diha sa ilang pagpanghangyo, the Lord, Jesus, bahala dito na lang may sa mga baboy. No? Misulod gihapon si Jesus sa hangyo. Jesus shows kindness gihapon niining dautang espiritu. Sino mo ni ang first point? If Jesus reminds us na bisag unsa kadautan ang tao, kinahanglan na ipakita gihapon nato ang kindness to them. Mawin ang lindot kaayo ang Ebanghelyo, yan ingon, diha sa katarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kay in showing kindness to other people, we remind them, kay you know what? Naay kaluwasan gihapon, bisan pa o naa kayo mga daotang binuhatan. Muna ang first big challenge, let us always show kindness. Ikaduha, dina sa atong Ebanghelyo, aligre kay ba? Kay kining maong nayawaan, samok kaayo sa katilingban, no? Mahadlok gani ang mga tao na muduol ani niya, kining taga Gadara. But patiya ka kay nasulbad ni Jesus ang problema, napahawa ni Jesus ang dautang espiritu, pero ang mga tao ni hangyo nga mupalayo lang si Jesus sa ilang lugar. Ni something nga, kung atong sabton pag maayo ba, ganong di pahawa man nila si Jesus, ganong di man sila ganahan nga si Jesus mupuyo niya itong lungsura. Kaya ang nakita nila nga sa iyong ato, kaya ang mga baboy nangamatay. No? Kung mauli ang second point, can we afford to lose financial aspect in life to be closer to God? Musugot ba ka na bahalag magawa ng inyong business, negosyo, kwarta, balanggagawaan, basta kay ang importante na si Jesus muduol, di mo, buyo, di mo, or imo na inyong pahawaon si Jesus kay gasamok-samok na niya sa negosyo. Oo, maning na itabo ka rin. Gipahawa nila si Jesus kay ang ilang babuyan, ang ilang negosyo, ang kwarta, may musal na. No? Muli, ang challenge ikaduha,
Bahala nagpamaynusan ang atong ginansa. Bahala naggamay na ipanudlanan. Basta kay ang importante naa siya. Because the real treasure is the presence of God in our life. Inaot sa kanunay, makapuyo si Jesus sa atong kasing-kasing.